Adlaw kadto nga Domingo. Adlaw nga may pagduaw sa maluluyon kong inahan nga nagpatulo sa maskad niyang mga luha. Ug ako usab paingon sa silda nga akong nahimutangan. Tinukbo ni mga tuhod nga nagiliupo ni Bathala. Mas maayo pa'y maguno king kalibutan. Kinagidaghang mga nabilanggo nga walay tino sa kasalanan. Kay mo ba nadali lang sa tinagtingting sa salapi o sa kiniblap sa bulawan? Ug ako ba nasilutan sa salaod nga dili gali nila binuhatan? Sa adlaw sa Pasko magsubo ang akong dughan. Maghuna-huna sa pamilya nga among gibiyaan. Maghilak ang among kasing-kasing. Magsundoong sa mong anak. Nga nagkinahanglan og pagmahal sa usa ka amahan. Kano sa pa ba matapos kini among mga pagantos? May paglaong paghang nagpaabot. Kano sa pa ba maangko na mo ang tinuod nga kagawasan? Ano na pa ba'y paglaom nga nagpaabot kanamo sa unahan? Kaming mga nabilanggo nagpaabot ng inyong kaluyan. Bisa na lamang nining adlaw sa Pasko. Ang pamilya namo ko'y makauban. Mandili mahimo. Yung balaod kayo matuman. Pilit na lang namong dawaton. Kining bangis nga kapalaran. Manghinaot na lang. Manghinaot na lang may unta. Pagsaulog sa Pasko magbalipayon ang among pamilya. Merry Christmas na lang ninyong tanan. Merry Christmas na lang.